prayer atong ablihan to pamilya. Yes, Mateo Kapitulo 21, versikulo 9. Mateo Kapitulo 1, 21, versikulo 9. Bulog sa Dios nagaingon, ang mga tao nga naguna kang Hesus, miingon man ang mga nagsunod kaniya, ningkit. Kusana, dalaygon ang kaliwat ni David, bulahan siya nga mianhi sa ngalan sa Ginoo. Dalaygon ang Dios. Magapot ang mga igsoon, ito pasalamatan ng Ginoo nga biabot siya sa tuwang kinabuhi. Ito pasalamatan ng Ginoo nga nahimutan nga magdamaugon pinaagi kaniya siya nakasulod sa tumutag sa kinabuhi, nakasulod sa itong paghatag sa kapanimalay, nakasulod siya sa itong mga kaliwatan. Paglabas sa tanan, atong pasalamatan ng Ginoo sa kabaguhan ngayang ihatag nato pinaagi kang Kristo Jesus. Mga igsoon, magaputan. Kanimo Dios nga nabigamhanan, makagahom ka sa tanan sa ngalan ni Kristo Jesus. Salamat Ginoo, nini matahom nga gumutagon, kuntiin Lord God imong gidala matagusa ka namo. Dili kini sulagma, dili kini aksidente Ginoo, kundi kining tanan nga niya karon imong pagbuot ang tanan o Dios. Gikan sa panimalay hangtod dinhi madapita, imong gigiyahan ang among pagbiyahe, imong giihap ang among mga lakang sa mga tiil aron kami makaabot dinhi. Salamat Ginoo sa kaluwasan sa mga pag-usa ka kinabuhi, sa among mga pamilya, sa among kaliwatan Ginoong Dios, sa among mga anak, mga ginikanan. Ing matahog nga kapuntagon Ginoong Dios kami nahimong magdaogon